Nagpadayon karon ang pagirog sa low pressure area paduol sa Philippine Area of Responsibility. Katapusan kining nabantayan sa gilayong 1,295 kilometers sa sidlakang bahin sa Southern Mindanao. Matod sa pag-asa, posibleng ugma o kaha sa musunod nga mga adlaw musud na sa PAR. Wa pa usab isa likway ang kahigayunan nga mamihimo kining usa ka bagyo. Karong gabii o ugma, posibleng sugod nang mabatyagan ang epekto sa trough sa sidlakang bahin sa Kabisayan ug sa Mindanao. Gipaabot nga masinati ang uwanon nga kahaponon sa ubang bahin sa nasod tungod gihapon sa shear line ug sa hanging amihan. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, may kahigayunan nga uwanon ang ubang dapit sa Samar ug Leyte provinces, Cebu ug Bohol. Posibleng masinati ang kusog nga uwan. Busa ang ayang alerto sa hulga sa baha ug pagdahili sa yuta. Ang ayang manganda musab ang mga mulupyo sa ubang dapit sa nasod sa posibleng uwan.